Noy, kita may kanamo bayad ana nga. Tanawa ni mo sa ano? Naiti. Sama ta. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Gusyong ginagmay putangon pagyud Noy, mga balik yun na. tay. Uy! Barbecue ba na? Uy! Barbecue ba na? Samok ba nimo? Nagpila ba na? Kaon ko? Pila ganay mong barbecue? Tag 5. Pag-5 ra. 5. Nagpila mo na. Ako bala. Uy, laruhan na ninyo. Ay, basig wa mo yung mga kwarta. Ah! Bisan pagpalitong ka na maghimungutan. Ay, patang ka nag-studio eh. Buwang na, no? Uy, sabi mo, magawa ko ng sarili. Noy, nagpila ba ito na, Noy? Tag 5. Tag 5? Tanda kung naamoy kwarta. Oh. Lami. May kwarta niyo eh. Lami ang barbecue. May bitaw na eh. Pila? Mutag yun. Yan. Siya mo. Ano gusto niyo? Pila sa inyo? Barbecue ko na Sinay. Sinay? Wasan dito. Sige. Subuha mo. Sinay, Noy. Ilakbo. Tulo. Tulo? Laruhan na ninyo, Ben. Tulo, duha, tulo. Sila may tanaw din mo na mo, Noy. Ang kwarta, itong agdo ninyo, ang kwarta. Noy, kiwa ka dami kung kwarta sa mo. Ano ilangat to? Nalumutan na lang to, Noy. Sampat, Noy. Sampat palitan kami ang gimungutan, Noy. Wala kayo problema, Noy. Be, saan niya? Gini? Ang karaw. Ka. Magbayan mo ng tulo? Oh! Kita po ninyo, eh. Diba nga, krisis kayo kikuha ang COVID ron. Kaniya ingon na kwarta, karo krisis. Mata, pagkaan naman sa bangko din makuha kay. Klaro ni mga tawanan yan, Noy. Muro magsambog ko ni mga tawanan, eh. Kapaan mo na eh, lutuan lang mo na rin. Gunagot, kamubayad lagi me. Bidog tayo, pangan. Lingkod mo to, lingkod mo dito, Kip. At pa tayo to, brad. Dali ka man, eh. Go. Nilaya ko ninyo, ha? A few moments later. Ito na niya, eh. Oh my God! Yung tiplada, ang barbecue. Alam niyo, ganyan kong tiplada, barbecue, eh. Kaya mga tawanan pa, isog na, eh. Bukal naman yun sila basab. Makasilaw sa barbecue. Luto naman, eh. Muto? Silawan, eh. La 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 la. Luto ng barbecue. Ako nang serve nila. Ang order ako! Here's your order! Kung sa mananoy, pagkaon na, tutukan at manok guys! Lagi na ikuan dong, way plato. Way garo, yan mo yun. Way hugas ang plato. Kaya bisag upas puso to akong mga bata. Ay gipagpambuang noy. Noy naman na. Hoy, no, hindi, palaking mo na mo, manok. Diba ni? Kakaon naman yung banha. Ang sulado ba, libre rin. Maghukad ko kanon. Ano eh? Eh, mong banha. Simuta. Simuta. Ay, pagkaon. Mauna ni Usa yung order. Wah, na imong pastela. Simuta. Tama man yun. Tama na. Uy, ikasan ka ha? Saan na ron? Dali, ranir, mabahin din ninyo. Kaya na pa yung nanawag ha? Nanawag si Mrs. Paano nyo na? Kumawam na ganay. Meanwhile, Noy, tubig, Noy! Noy, tubig! Noy! Tubig. Ano eh? Pakain ko, Noy. Tubig. Kumplito na itong restaurant. Sino mo? Aloy? Balik ka po. Ay, taroy nindot kita gadson. Ay, kabul. Samantag. Kailangan ka magkakuan. Labaw ko magkinabuang, Noy. Puli-puli mo. Hindi di bato. Ay, problema ako, malay mo na eh. Ito man ikaw. Tingnan ka mo. Puro hugas ko na kung plato niya baso. Parti-arti orang mo murag pila ka buok. Barbecue na yung gipalit. Usara ka buok. Ya. Nung ibig ka mo kayo ka. Sige. Pagkuhan mo dia. Ano yan? Salamat
talaga, Inoy. Salamat talaga, Inoy. A few minutes later. Kwarta na sino ang kwarta. Ano ang kwarta ka? Ako asa yung kwarta nyo. Nasa mos mo ako yung kwarta. Yawa. Noy, hindi may ganang mo bayad na nga. Anawa ito, di ba ano? Naitik! Sama, Luwan, anak. Hindi mo bayad na bitin. Ano mo pagay ka rin kagul. Wala naitik, galing ha. Ganyan mo nang matigiban. Pambuk lang, mabuk mo ha. Ang bayad na naitik. Wala mo naitik. Hindi mo manitik, ganyan. Anak na itik, men. Ano ba na ganyan na itigaan? Ano ang berbeda? Wan, kau sering. Bayad mo! Bayad mo! Kibaw ka na! Bayad mo!